Good morning everyone, this is me, MJ Bolana Vlog. So, for today's video, tuloan mo na kung saan paghimo og banana cake with special peanut nga butang. So, kung bago pa ka sa ako ang channel, ayaw kalimot og like, share, and subscribe sa ako ang video og i-click ang notification bell para sad ma-notify ka sa susunod na ko nga video. May buntag sa atong tanan. So, muna to ang ingredients, ang 2 teaspoon of yes para pang crack sa to ang banana cake, ang 3 teaspoon of baking soda, and 3 teaspoon of vanilla, and 5 pesos nga kantidad sa to ang peanut butter o tulo ka buok nga saging. So, depende na sa inyo kung unsa nga klase saging. So, 1 cup of brown sugar or white sugar. Then, 2.5 cup of flour and 2 cups of water. So, mano siya to ang mga ingredients para sa tuang banana cake o ayaw kalimti ang margarine or pwede sad og butter. So, mani siya tanan nga to ang mga kinahanglanon. So, napa ni siya 2 eggs. Duha ka itlog nga to ang isagol para humok nga to ang banana cake. So, magsugod na ta guys. Ato na siyang butangan o saging. So, ato ni siyang lata-lataon ng saging kay para sad nga nindot sa nga to ang banana cake basin po do dili po ni siya malata tibuok na kayo lahi pa kay kanon maglagungo. So mana nga ato siyang lata-lataon pinuhon na tong maayo nga kinanglan nga wa gyud din tawoy mga tibuok pod kay lahi pa kay kanon ni nigluto na nga nay tibuok. So dugmukon na to na siya maayo kay para nindot sad ang yang grano. Humana siya guys, humana na ko og dugmo. So sunod na nato ang harina. So kinanglan nga gamitan na nato na siya og salaan kay para masara kung sa tong mga hugaw nga nasagol sa harina. So di na ba na malikayan nga na mga bukbok masagol nga na sa harina. So kinahanglan sad nga salaan jud natong maayo. Kay basin sad og magluto mo nga ninyo, ibalik niya ninyo, makitaan sa inyong customer, sigurado ibalik yun na. So, salaon yun na itong mayo guys. Paano siya? Pasensya na mo guys, pang ring light, murag earthquake, linog-linog na ano siya itong saraon. So kasi matingala mo guys nga daghan kay kugi sala so 2.5 na siya nga cup sa flour. Then isunod na nato ang sunod na ingredients mo ni siya ang itlog duha ka buok. So kinanglan jud nga butangan ang siya itlog nga tong banana cake para sa humok inigkaon hamloy pa sa inyong gugma nga na bungkag. So nga na guys, ito na siya butangan itlog niya mo ni siya nga to ang vanilla syrup. Ito na siya butangan kay para humot sa datong banana cake pandi pod mo ni mahong abhong. So mo na siya ang yes. Sunod na to ang yes kay para sad mo bukad. Sunod ang atoang baking powder, baking soda and brown sugar. So muna nga atoang haluon og maayo kay para sad nga fine kayo ang resulta o kayo kalimot ang tubig. So muna nga
duha ra mi siya kakap nga tubig guys. So di lang po nato ihurot ato pong itansya kay namang usahay nga kung masubraan na nato siya tubig, lasaw kayo inigluto guys. So mana nga hinay-nayon lang nato na siya kutaw na to maayo nga hantod nga hamis ang grano sa ato ang banana cake nga gihimo. So dapat kutawon na ninyong maayo guys kay sama na siya sa relasyon nga pag nindot nga na ining kuha ninyo ana ining kutaw nga wadyo ka ng mga tibol-tibugol ba. So lami kanon. So mali guys, nag-prepare na ko og hornohan nga para sa langanan nato sa ato ang banana cake. So ayaw mo kalimot guys og palit og molder kay mo na siya sudlan sa atong banana cake. So ang purpose sa ato ang margarine guys, ibutang na nato siya sa molder, then atong ipatunaw kay para di sa mo pilit ang atong banana cake inibutang. Sa mo ni siya nga kung gihinay-hinayan siya og butang pero kinala ni butang niyo sa molder ani dili jud punon, mga 3/4 lang siya kay mutubo pa ni siya. Mo na nga ang gihinay-hinayan ako siya butang kay para sa di po siya sami o makarag sa isig kakilid. Pag human ana og butang na ko sa molder tanan, ako asyang butangan og toppings nga katong peanut. So depende na sa inyo ha guys kung inyong pinuhon or kung butang sa banana cake or pwede sa tibuko ninyo. Pag humana ko ano yung butang tanan sa molder, ako na siyang ibutang sa hornohan or sa steamer nga gipabukal na ko og mga 5 minutes. So hinay-hinayon na ninyong butang guys kay para di po siya magyabo kay kung masuba na siya gyabo thank you ang resulta. Naman na kani siya guys, nibutang na to sa steamer, magulat ng taning mga 15 minutes kaya ang gilutuan na ko ani kay butin man kay sa mo kahoy. Nagrenta ra mi diri resibo, so mo na nga butin lang mong gamit. So mo na siya ang resulta sa unang luto sa ato ang banana cake. So second try na nako ni nga himo sa ato ang banana cake. So depende na sa inyo ha guys kay na iban nga lutak sa ito nga. So ang ako awa na gipalutak kay basta ni mulutak na ang gulo tanan ang mga money nga butang sa toppings. So mao to ang first na result. Then kanisan ang ikaduha nga butang nako sa hornohan. So later guys ipakita nako ang first result sa tuang banana cake o ang second result. So magulat lang ta. So ang atong gikuan saan is magluto ta sa first o second. So muna yun siya ang second nga ko ang butang sa hornohan. Hi guys, so muna na siya ang banana cake with peanuts. So special kami siya. Ayan pangalan is special banana cake with peanut. Then guys, so ito na yung second result ng special banana cake with peanut po. So tikman po natin. Ito. Sana all.
So nindot kayo ang result guys kay dili siya imong matap, ang gusto siya imong matamis kayo. So sakto ra gyud siya sa ingredients. So enough guys nga namay nakatunan sa ako ang video karon sa akong vlog. Hinaot sad nga ma-apply ninyo sa inyong panginabuhi sa sunod-sunod. Kung bago pa ka sa akong channel, ayaw kalimot sa pag-subscribe, pag-like, kung comment sa ako ang video karon. So maura to guys, God bless. Bye bye.